Hoy, Bulgit, model ako. Kay hapon na kayo sa tanan. Kanang magparty mayo niya. Hapon na kayo sa tanan. Dira ka ha. Mag-limpyo ka diri ka na. Kaya sa ugaw kasi na balay. Na may baboy ito, mahugan. Baboy ito, ito nga kwan na mahugan. Uy, model ako. Hoy, model ako ba? Ga! Unsa? Uban ko ba? Unsa mo uban? Ayaw pag-uban. Uban lagi. Kapag man sa ako ka, wag kang ilis. Uban ko. Inis na ko. Nag-inis na ko. Uban ko. Uy, kapag kaulan lang ka diya, kanang imong itsura, mura nang kingkoy imong itsura. Mura kang kingkoy sa imong itsura. Pakaulawan lang ko nimo dito sa mga taga-ibon. Uban ko na. Unsa uban? Pagpuyo diri sa balay, panglimpyo diri. Mura ka ako kapakaulan na ka sa kuha. Panlimpyo, may panlimpyo ka diri. Para kay matrabaho. Abnormal ka daw pag ako diya. Bahala kaya pag panglimpyo diri ka pagbalik na ko dinhi unya gulay, di man hugaw ya pang balay na. Tingala mahinaykan ta jud ka. Uban ko ba no? Nakoy regalo na. Uban ko ha. Unsa man ka diyo? Uban lagi ko. Unsa man ka nabuang naman tawanan mo. Unsa na? Hoy! Hoy, lakaw na ko! Unsa man ka? Hoy, hapon na kay sa tanan. Uban ko. Unsa man ka, oy? Unsa man ka? Hapon na kayo. Hapon na kayo. Uban ko. Nabuang lagi siguro ka. Uban ko ba? Uy, unsa man akong stocking? Naunsa man naran naman akong stocking, imo pa ginang gigamit. Nanong imo man nang gigamit, buang di ka nga tao ba? Alam, di ko ni mo Grabe kapalitan. jud ka buang. Di ko ni mo kapalitan. Grabe jud ka buang. Unsa man ka? Unsa man ka? Uban ko. Nakoy regalo. Unsa man ka? Uban ko ba? Nakoy regalo. Unsa man imo regalo? Napakaulan lagi kasi mo regalo. Regalo pa ka, unsa ni mo regalo? Unsa ni kinsa tagyan dili man ni ako. Kinsa tagyan ni? Ikaw pa. Kasilingan man na dito, giyayain niya. Unsay siling? Pagtarong unsay silingan? Sus mapabarangay na sad ko imong kalaki pag kapitan na sad ko ang mga silingan diri kay. Ikaw sige kang pandugit og mga panty. Dili ni ako ang panty kapag kauna na kalis taga-ibon dagan kay mga gwapo kay mga panty sa ibon, mga dagan kay mga tsada kay nga panty sa ibon. Unsa man ka? Kuang ambot nimo. Ango gikanda ko. Unsa ni? Para asa ni? Regalo, exchange gift galing niya sa ibon kay dagang gwapa dito pero dili naman to sila kakaunog talong. Ako na lang gapil sa regalo gali unta gali talong. Samo ka. Nabuang lagi ka. Sus, ambot ango gid kay kasatanan dako. Sus, ambot unsa nang talong? Para unsa nang talong kapakaula ra magkadang mga talong eh. Kani unsa ni? Ano dala kag itlog? Sus, grabe. Balon man nasa pagbiya, balon. Kanon ako. Balon man kaani. Oh, balon. Ano balon makahilaw oh. Hilaw. Hilaw pagyud. Luto na lagi. Imo ning kauron nga hilaw. Sus, Luto. ang buti mo jud. Wala gyud pasabot sa imo oh. Grabe ka Luto sa na. ango. Lagi na. Ko na luto. Luto tanawa luto. Mulakaw na ko kay imo kong gilanganan. Mulakaw na ko. Bang. Sagayan. Ba? Hoy, kay langanan ko nimo akong parte. Alas 3 akong parte, alas 3. Bala ka di. Uban lagi ko. Langkaw na ka!
ba? Huy, ano pala di oy, murag galing sakto na kay magkuan ka na madayuran ka na sa kabuang matuwa ning pala na. Ito guys, we are Artistang Ilaw guys. Kindly subscribe sa aming YouTube channel nga Daddy Daddy Chumi Chumi Comedy. O And of mga course, atong fan pages. yes, Facebook fan pages, Saksak Sinabol, Katawa Bisacol, and of course, Artistang Ilaw. Ito, thank you so much ha, mga Thank taga-Ibon. you so much Apelo po for pa. subscribing our Apelo po parang taga-Ibon ba? pagbugo ni. Oh, nawa nagdugo-dugo na kaniyo. Sus, awa kay. Sa mga may feeling.